Ang matuod nga dalan sa kalipay nga gidalit ni Jesus mao ang pagigugma sa Dios ug sa imong isig katawo ug kinsa mang haduol diha kanimo. Mayong adlaw mga igsuon, kini si Father Frederick Cantilier, CSSR, kasamtangang Vocation Director sa Congregation of the Most Holy Redeemer, mas gila nga mga Redemptorists. Uban kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Unsaon nato aron magmalipayon? Unsay sikreto sa tunhayng kalipay? Naghatag kog pamalandong sa usa ka retreat sa mga Gen Z. Daghan kanila nagpadayag nga mahadlok daw sila sa future because ingon pa nila, Father, I'm afraid to fail. Kasagaran sa kabatununan karon, nangita sad og tips og mga timailhan aron ma-assure sila nga despite the high expectations and demands of this sometimes toxic world, Jesus offers them a life of fulfillment and joy. Ingon si Pope Francis nga ang kalipay dili mapalit og kwarta. Kay kung mapalit pa na og kwarta na mga adunahan ray malipay ani. Ingon pa siya sa takna nga mopalit tag kalipay, matingala na lang ta unsa ka paspasan kini mawagtang kanato. Kay ang kalipay nga mapalit dili kini mulungtad. Kana lang gugma nga tinubdan sa kalipay ang mulungtad. Ang matuod nga dalan sa kalipay nga gidalit ni Jesus mao ang pagigugma sa Dios ug sa imong isig katawo ug kinsa mang haduol diha kanimo. Abi manggod nato og daghan tag salapi og propiedad ug aduna tay ranggo ug inilata, automatic malipay na ta. In fact, the opposite can be true. Kadaghanan bayaaning mga adunahan mingaw kaayo ug dili malipayon sa pribado nilang kinabuhi. Kini tungod kay nagpaulipon sila sa ilang manggad sa sobrang attachment nila niini. Nagbuhat sad sila ivory towers for themselves. Kasad ba oy? Higala paminaw ni Jesus. Ug ipangita nimo ang tunhayng kalipay, anaara kini diha sa paghigugma nato sa Dios ug atong isig katawo. Amen.